Ayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Adto ta sa pagpadayon sa atong pagtulunan nga atong giuluhan ang hulagway sa tao. Karon na atas katapusan nga mensahe sa hulagway sa tao ug ato kining pagabasahon sa Efesos kapitulo 2 bersikulo 10 apan atong pagabasahon ang bersikulo 1 ngadto sa 10 aron masabtan nato malab-as sa atong hunahuna ang maong likuran sa atong pagkakutluon nga mensahe karong hapuna. Atong basahon maigsuon Efeso 2:1 ngadto sa 10 nagaingon. Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi nining kalibutana. Uyon sa sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Sa ilang taliwala, kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna ug busa sa kiniiya mga taong gikaligot-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Bisan sa mga patay pakita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Tungod sa grasya, nangaluwas kamo. Bersikulo 6, og mibanhaw kanato uban kaniya, og nagpalingkod kanato uban kaniya sa mga langit nung dapit pinaagi kang Kristo Jesus. Aron nga sa mga katuigan nga umalabot siya magapadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagkamapaunguron kanato diha kang Kristo Jesus. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Pagamputa mo igsuon sa atong pagpadayon sa pagpatalinog dinhi pulong sa Dios. Dalaygon namong Amahan, salamat sa imong pulong. Daw sama sa samin sa espiho nga among malantaw ang among mga kaugalingong hulagway. Aron makita ang among mga kasaypanan, ang among mga kahugaw, ang among mga kalapasan, at pinaagi sa imong pulong natagaan kami og kaakuhan gahom aron sa pagbag-o, sa pag-usab, sa pagkuha sa mga buling sa mga hugaw sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo na karon magapaminaw na usab kami, magatubang kami diha sa samin sa among kaugalingon kinabuhi. Mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So atong nahinumduman o atong hinumduman niining chapter 2 nining kapitulo 2 sa Efesos. Kini si Pablo nagpintal sa hulagway sa tinuod kahimtang sa tao. So nakita nato sa mingagi sa bersikulo 1 ngadto sa 3, gipintal ni Pablo dinhi ang hulagway sa tao sa sala. Nga ang tao patay gayud sa iyang kahimuan sa espiritu bisan tuod nga buhi siya sa unod, mao na nga ang iyang pagpanginabuhi unod nun sama nining ihatag ning kalibutan. Wa siya kakuhan nga mukabot sa Dios pinaagi sa espirituhanon. Wa siya kahimuan sa espirituhanong kaluwasan kay tungod ang kaluwasan pinaagi madawat lamang sa espirituhanon nga pamaagi ug dili sa binuhatan. So patay gyud ang tao. Apan sa ikaduha bersikulo 4 ngadto sa 9, nakita nato kung giunsa ta diha
sa pagluwas. Mao ni ang dagway o hulagway sa tao sa kaluwasan nga pinaagi lamang sa grasya sa Dios, pinaagi sa iyang madagayaong kaluoy, sa iyang gahom, pinaagi sa balang espiritu nga ang instrumento mao ang pulong sa Dios sa atong pagpaminaw. Ang balang espiritu naglihok sa atong kinabuhi o gianak ta pag-usab, gialista ng atong kasing-kasing, gibutangan tag bagong espiritu, kay ang espiritu patay man kaniadto sa sala, karon buhi o karon Pinoy-anan na kita diha sa espiritu ni Kristo. Daw mga anak sa Dios mo na makatawag ta Aba, Amahan. Unya karon sa bersikulo 10, tan-aw nato ang hulagway sa mga naluwas, sa mga taong mangalagad. Mao kini ang atong pagalantawon karon. Hulagway sa tao sa pagpangalagad. Og tan-aw nato ang tulo ka puntos aron masabtan nato maigsoon. Primero, sa atong kaluwasan, sa diha nga naluwas na ta, dili kay maluwas lang ta sa hukom sa impyerno, humana na nga maghuwat na lang tag kanos ang maabot si Kristo. Dili. Dunay laraw ang Ginoo. Dunay plano alang sa mga taong iyang giluwas nga binuhat diha kang Kristo. Primero, sa kaluwasan kita gibuhat sa Dios, no? Kita gibuhat sa Dios. Basahon nato ang bersikulo 10 na adiha tanan ang tulo ka puntos. Primero, nag-ingon kay kita iyang mga binuhat, no? Binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus. Na makita natin dinhi, alang sa atong kaluwasan, dunay laraw ang Dios mo nang kita gibuhat, gihimo diha kang Kristo alang, kung atong basahon balik, alang sa mga maayong binuhatan. Good works. So kita gibuhat sa Dios sa nga usa ka bag-ong tawo. Bag-ong tawo. Dili ang atong bag-ong lawas, apan bag-ong tawo. Tanan, gawas og sa sulod. Mag-ingon nga gibuhat ta hinimo sa lain pang pinulungan, gibuhat ta sa kahanas. Hanas. Gwapo kaayo. Maayong pagkahulagway kanato. Gibuhat ta diha kang Kristo, nga mahisama kang Kristo. Kaniadto maigsuon, gibuhat sa Dios ang tao pinaagi sa abog sa yuta. Remember Genesis 2:7 nagaingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Kaniadto ang tao, no, giumol, gibuhat, masterpiece, no, workmanship of God, pinaagi diha sa abog, o nya nahimong tao apan patay pa kay abog man. O nya gihuypan ang buho sa mga ilong sa gininhawas kinabuhi, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi, living soul. So ang lawas og kalag di gyud na magbuwag, gawas kung mamatay. Gihulma ang tao, pinaagi sa kamot sa Dios, og nahimong buhi nga kalag. Karon sa atong bag-ong pagkatao sa mga Kristohanon, kita usab gibuhat sa kahanas, maayong pagkabuhat kanato diha kang Kristo. Si Kristo ang maoy modelo. Niadto si Adan, apan karon si Kristo. Giun sa pag-umol, giun sa pagbuhat sa Dios alang kanato. Ang daang tugon mo'y makahatag nato ni og description
Tanaw nato Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27. Nagaingon, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong mga kasing-kasing. Wala bag-uha ang atong lawas unod apan gibag-o ang atong sulod nga pagkatao, ang atong pagkatao. Og miingon ang Ginoo, diha sa iyang pag-umol kanato kang Kristo kita gi bag-uhan og kasing-kasing. Og nag-ingon, og ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod og hatagan ko kamo sa mga usa ka kasing-kasing nga unod. Sa atong pagkabag-ong binuhat, pagka born again, kita gitagahan og bag-ong kasing-kasing. Pagsabot, bag-ong paghigugma sa Dios. Niadto ang atong kasing-kasing bato bahin sa Dios, ang gihigugma niya ni maong kalibutan og sasara. Karon tagaan ta alis na tagbag-ong kasing-kasing nga unod, humok, malumo, nga maoy higugmaon ang Dios og tagaan tag espiritu. Ang espiritu nga buhi alang sa Dios. Kay niadtong una patay sa sala og sa kalapasan. Karon buhi na. Og nag-iingon pa sa 27, og igabutang ko ang akong espiritu. Pagkanindot megsuon sa mga bag-ong binuhat diha kang Kristo, bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu, og igabutang ang espiritu sa Dios diha kanato. Ngano man aron palakton kita sa iyang kabalauran. Walay makalakaw, walay makatuman sa balaod sa Dios gawas sa espiritu sa Dios nga naa kanato. O kita magabantay sa iyang mga tulumanon o magatuman kanila. So nasabtan nato, gibuhat ta sa Dios diha kang Kristo. Sa dihang kita iyang aron siya kita maluwas. Bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu o gipapuy-an sa iyang espiritu. Busa nag-ingon ng Roma 8:15 sa mga Kristohanon, sa kita nga mga bag-ong binuhat sa Dios. Kay Roma 8:15, kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mga hadlok na usab kamo hinuon, hinunua, maoy nadawat ninyo ang espiritu sa pagkainanak. Sa dihang managtawag kita sa pagpangamuyo nga magaingon, Aba, Amahan. Kanang Aba, tinawgan na sa usa ka anak ngadto sa iyang amahan. Sa iyang relasyon nga amahan. Sa tanang mga tao, pwede lang matawag nga amahan. Apan sa Aba, daddy, tatay, dunay koneksyon, dunay relasyon. Pinaagi diha kang Kristo. So dili na espirituhanon nga kalibutanon ang nagpuyo kanato kundi espiritu sa pagkainanak. Basa nato Galacia 4:6 nagaingon, og tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mipadala sa espiritu sa iyang anak nganihi sa atong mga kasing-kasing nga nagatuaw, Aba, Amahan. So ang Dios nga nagpuyo sa atong pagkatao karon, sa atong kasing-kasing mao si Kristo. Mao nang may laing bugtong anak gawas kang Kristo. Apan kita makatawag na Ginoo Amahan sa Dios kay tungod naa si Kristo nagapuyo kanato. So kita gihulma sumala sa laraw sa Dios sa wala pa mabuhat ng kalibutan na kita iyang giilanggaan aron kita iyang himuon sama sa dagway ni Kristo. Aron si Kristo mao ang maging panganay sa tanang mga kadagway niya, mao ang Kristohanon. Atong basahon ang Roma 8:29. Nagingon, kay sila nga mga giila niyang daan, kita to, no? Gikabut-an na usab niyang daan nga may sama sila sa dagway sa iyang anak. Nga naman, aron kini siya si Kristo mahimong maoy panganay sa daghang mga magsuon.
No? Siya maoy atong uluhan nga kita mga managsuon, iyang igsuon mo na makatawag ta sa God as our Abba Father. Doon na tay relasyon. Kaya tungod ang atong relasyon samahan, pinagi sa Espiritu ni Kristo nga nagpuyo kanato diha sa mga taong gianak pag-usap, kay tungod nagpaminaw sila sa pulong sa Dios, og ang pagtuo mikunsad pinaagi sa pagpaminaw, kay ang balang Espiritu mooy naghatag og bagong kinabuhi aron makasabot kita diha sa pulong nga ginawali og makasalig kita kay tungod naa diha ang pagtuo. So pinaagi sa pagtuo, nagdawat nato ang grasya sa atong kaluwasan, tanang parte sa kaluwasan. Nagdawat nato na angkon nato pinaagi diha sa pagtuo. So busa sa atong kaluwasan, maigsuon, gibuhat kita sa Dios. Gibuhat kita. Iyatang workmanship, kanas, maayong pagkahulagway, kay dunay tumong, dunay plano. So ikaduha, sa atong kaluwasan, gitaganata sa Dios. No? Kita gibuhat og maayo sama sa dagway ni Kristo kay dunay pagtagana alang sa iyang katuyuan sa mga naluwas. Atong basahon og usab ang bersikulo 10. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang, no? Dunay pagtagana alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios. Pagkanindot yun, kita di ay giluwas dili lang sa atong kaugalingong gusto kahimuan sa dihang kita maluwas. Dunay laraw ang Dios. Gitaganata sa Dios sa maayong buhat. So ang Kristohanon gyud dili ni sa mga tao sa kalibutan. Special gyud ni. Portrait of God created unto the image of Christ. Before tayo na-create yun, miksoon sa dagway ni Adan. So kita gitagana alang sa mga maayong buhat. Timan ina igsuon. Wa tay tagana aron magpasaway taning kalibutan. Aron maghimo ta sa unsay gusto natong pagahibuon. Okay? So ang Dios ang mibuhat kanato, dili ang atong kaugalingon. Timan ina. Kay miingon kay kita iyang mga binuhat, timan dili kita mo'y nagbuhat sa atong kaugalingon, dili kita mo'y nagbag-o sa atong kaugalingon, dili kita ang maoy nagkinabuhi sa atong kaugalingon. Dios nagbuhat kanato. Dili atong kaugalingong kusog kahimuan, kundili sa iyang gahom. So dunay piho, no? Dunay mga pihong maayong buhat na iyang gitagana alang kanato. Kining maayong buhat maigsuon mao ni magpalambo sa atong pagtuo, pagsalig, pagkakristohanon, anhi mo danag, no? Ang atong kinabuhi ngaw daw makristohanon, makadanag sa uban aron ang uban usab makadawat sa himaya nga atong nadawat. Sa atong pagpanulti maigsuon kini naang maayong binuhatan aron ang atong pagpanulti sa tanang mga katawhan tinimplahan og asin, tinimplahan og pagkalami, no, sa grasya. Basahon na nato ang Colosas 4:6. Nagaingon, himua nga sa kanunay madanihon ang inyong sinultian. Tinimplahan og asin. Unsay but pasabutan na, tinimplahan og asin. Nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Tinimplahan og grasya ang atong pagpanulti. Dunay pihong maayong buhat nga angay natong ipanulti. Dunay pihong mga maayong buhat nga maoy maka danag kanato. Mateo
5, versikulo 16. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao. Kung sa maning pasigaan ang inyong kahayag, atubangan sa mga tao. Aron, kung man, makita nila ang inyong mga maayong buhat. Makita nila ang inyong good works. O daygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Kining good works nga gilaraw daan sa Dios diha sa pagkabinuhat nato kang Kristo, dili ni sama sa maayong buhat nga ginabuhat diha sa kalibutan sa tanang mga tao. Makahimong sila maayong buhat apan lahi ni. Kay tungod kining maayong buhat nga mudan-ag atubangan sa mga katawhan, makahimo sila sa pagdayeg sa amahan. So, makahimo sila sa pagdayeg sa amahan. So, primero sa atong kaluwasan gibuhat ta sa Dios, no? Sa kahanas. Ikaduha, sa atong kaluwasan gitaganat ta sa Dios alang sa maayong buhat. Ikatulo, sa atong kaluwasan managgawi ta sa Dios. Magkinabuhi ta sa Dios. Versikulo 10 atong basahon. Balik. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. So kita sa atong kaluwasan gitagaan taggawi sa Dios aron diha kita managgawi. So busa ang Dios sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, isip Kristohanon, naghandom ang atong Dios nga mo'y makita sa atong kinabuhi. Kadtong mga maayong buhat nga iyang gilaraw daan nga diha kita managgawi. So kining mga good works mao ni kinabuhi sa Kristohanon, that we should walk in them. Nga diha kita managgawi, magkinabuhi. Mao ni kinabuhi sa tinuod Kristohanon ang good works. Mao ni ang mudagayday gikan sa atong luwas nung kinabuhi. Natural ni nga moagas sa atong bag-ong kinabuhi. Kay tungod niini kita managlakaw. Nining good works. Kung sa may good works, may suon. Kung good works lang in general, tanang tao makahimog maayong binuhatan. Mahimo nila na. Apan kining gilaraw daan sa Dios nga maayong buhat, good works, ginganlan ni sa biblical term or theological term, means of grace. Mao ni ang kasangkapan sa grasya sa Dios. Bisa ta maluwas sa grasya sa Dios. Asa ta muhantong sa grasya sa Dios. Asa ta mulambo diha sa grasya sa Dios. Unsaon nato pagpuhaligon diha sa grasya sa Dios. Unsaon nato pag dunay patience, no, sa atong antos-hantod sa kanturan, grasya sa Dios. So kining maayong buhat nga gilaraw sa Dios, mao ni ang atong pagkaon. Mao kini ang atong ilimnon. Ngoy makahatag ka natong kusog sa atong pagpanginabuhing Kristohanon. Anita magtubo sa grasya, anita muhamtong sa kaluwasan. Unsa maning mga means of grace. Migsuon, naa na diha tanan sa Biblia. Naa sa gospel, sa full gospel of God. Muhatag tagtulo nga essential means of grace, essential good works aron kita muhamtong, mulig-on, mo danagda diha nining grasyaha nga ang mga tao sa Dios makakita sila, makadungog sila, mantigo silang mo bayaw o mo praise, to glorify God. Unsa man ni? Number 1, means of grace aron kita mulambo, muhamtong, mulig-on, mao ang atong worship, ang atong pagtigom sa pagsimba. Dili man ni mabuhat sa tanang mga tao. Kay ang makasimba gyud og tinuod nga naa gyud ang kauhaw, kagutom
Nagyod ang desire, ang passion diha sa moabot na ang adlaw sa pagsimba, ang mga tinuod Kristohanon lang yun. Dili gyud sila mabuhi, dili sila magmalinawon, walay kahapsay ang ilang kinabuhi kung dili sila makasimba sa Dios. Kay tungod sa pagsimba, ana ang Dios makipagtagbo sa iyang mga tinubos. Dili ni mahimo sa tanang tao. Ang mga tanang tao, ang ubang tao, makahimo sila pinaagi sa ilang kaugalingong pagsimba sa Dios. Apan ang tinuod nga gilaraw nga good works o means of grace sa Ginoo mao ang pagsimba. Muhamtong ta diha, maigsoon, mamalig-ong kita, mabadlong kita, masaway kita, matuli kita, ma-equip ta sa tanang good works. Mao ng pagsimba. Number 2, na kinahanglan nato mao ang tigom sa mapag-ampo. The corporate prayer meeting, dili lang kay pag-ampo, kundi lugar nga di sa managtigom ang iyang mga katawhan, ang iyang mga binuhat giumol sa dagway ni Kristo. Dili sila mabuhi kung way pag-ampo, tigom pag-ampo, kay ang pag-ampo daw sama sa pagginhawa. Kay kung dili ka mo ginhawa, muutong ka asa kutob. Mo antos ka diha nga di mo tigom sa mga pag-ampo asa kutob, mamatay ang imong spiritual fellowship with God. Mamatay gyud. Subusa, mag-apan ka na lang mag-unsay ihatag sa kalibutan. Mag-apan ka unsay pangandoy sa unod. Apan kung dunatas tigom, means of grace, maayong buhat diha nga sa gilaraw na sa Dios nga siyang ato anata managgawi na igsuon, malig-on kita ang Dios na pirmi ka nato nagauban. Okay? Ikatulo, nga essential, kinahanglan nato mao ang reading and hearing the word preach. Nagyud ang pagbasa sa pulong nga dunay kining meditate, na apod ang pagpaminaw sa wali nga atong sabton unsay mensahe og ampo ta nga andam natong pagabuhaton. Mao na ang means of grace aron kita mulig-on, mulambo, mudan-ag sa atong pagpanginabuhing Kristohanon og dunay timpla ang atong mga pagpanulti. Mauna ang essential, tulo lang apan naapagyod ang personal devotion, family devotion, sharing of the Word of God, witnessing doon sa mga tao sa lain, na ang helping, na ang giving, these are all good works nga gilaraw sa Dios nga angay natong ikipanginabuhi anha ta managgawi. Di man ni mahimo sa mga tao sa kalibutan. Mahimo ni sa mga tao sa Dios lamang. Subo sa maigsuon, unsay hulagway sa tao, primero, hulagway sa tao sa sala, nakita nato na nga wa tay kaymuan. Hulagway sa tao sa kaluwasan, nakita nato wa tay kaymuan, kundi buhat sa Dios ang atong kaluwasan, ang pagbag-o nato, pagkaanak nato. Unya madawat lamang nato sa pinaagi sa pagtuo. Unya ikatulo, na ang hulagway sa tao sa pagpangalagad. Mangalagad siya, but pasabot, ipanginabuhi niya ang mga maayong buhat nga gilaraw ng daan. Mao na pagpangalagad nato. Unsa na? Pagsimba, no? Pagsimba, pagampo, tigong pagampo, naa ang pagsangyaw, no? Mao ni ang pagtestimonyo sa atong kaluwasan sa uban, mao kining pagtabang nato sa uban kay igsuonan, mao kini ang paghatag nato sa iglesia o sa mga kaigsunan, mao kana ang mayong buhat nga gilarong daan sa Dios sa mga tinubos aron niini sila managgawit. So sa atong pagtapos, may igsuon, nakita nato ang hulagway sa tao. Hulagway sa sala, hulagway sa kaluwasan, ug hulagway sa pagpangalagad. Ang pangutana, kung Kristohanon kang tinuod, nahitabo ba na nimo kini? Kay balo ka ba niini? Makaingon ta, murag nabuhat na ako, pero wa ko kay bao nga mauday na. Nga naman, John 8:31, 32, unsay gisulti?
kung kamo magapadayon sa akong pulong nan, kamo akong mga alagad, tinunan. May bal-an ninyong kamatuoran o ang kamatuoran lang makahatag ka natong kagawasan. So, timan ini. Usa sa means of grace is to listen the word preached, to read the Bible and meditate on it day and night. Aron kita mulambo o matagaan og kagawasan sa atong mga tanang kasaypanan, sa atong sayop nga pagtuo. Kaya nakadungta sa uban mga pagwali. So busa, kung kiniwa pa na may tabo sa imong kinabuhi nga nag-ingon ni angkong nga Kristohanon, akong tambag nimo, i-meditate ang 2 Corinthians 13:5. No? I-meditate na. Basaha, unya sabda, uni butang sa kasing-kasing ug buhata kung unsay angay ning buhaton. Akong pagbasahon na igsuon. 2 Corinthians 13:5. Susiha ang inyong kaugalingon sa pagsuta kung kamo nakapadayon ba sa inyong pagtuo. Nakinabuhi mo sa pagtuo. Sulayi ang inyong kaugalingon. Examine and try yourself. Wala ba ninyo masinati nga si Jesucristo ana sa sulod ninyo? Gawas, hinuon kung kamo nasuta pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas di ay. Gawas kung dili mo Kristohanon o di gali na pakyas mong Kristohanon, mo kini ang mensahe. Examine yourself whether you are in the true faith and prove yourself. Prove it kung kamo tinuod na Kristohanon. Timan good works o means of grace mao ni timaang makita sa mga tinuod Kristohanon. Sa mga tinuod nga luwas nun. Kay good works o means of grace sa ato pa, mga maayong binuhatan nga gilaraw sa Dios imong gipangi nabuhi. So, igsoon, kung wa pa nimo mabuhat, ampo sa Dios, so pangayog pasaylo. Kaya ang Ginoo, matinud-anon o balaan nga mo pasaylo o maglimpyo sa atong mga kasaypanan o buhata kining mga maayong buhat. Nga sugo sa Dios nga maoy atong pagalakwan sa kinabuhi. Magampo ta maigsoon. Dalay ko na mo amahan, salamat sa imong pulong kay tungod ni kini mo ay makahatag na mo kagawasan sa among pagpasagad, sa among pagway pagtagad, sa imong maayong binuhatan o maayong buhat kay imong gilaraw nga angay namong dinha mi magkinabuhi og managgawi. Pasaylua kami o Ginoo. May naot pa kini amo karong masulayan ang among kaugalingon aron magalakaw kami, managgawi kami. Nining grasya nga imong gihatag kanamo. Sukad nga kami giluwas nimo sa among kahimtang nga makasasala. Giluwas mo kami pinaagi sa imong dakong grasya, dakong kaluoy nga kami mga patay imong gibuhi pag-usab, gianak pag-usab. Aron kami managgawi sa mga mayong buhat kay imong gilaraw kaniadto pa alang sa imong mga katawan ug mga anak. Makining among pag-ampo dahil lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.